Another issue nga ni surface sa western countries, more on America, Canada, UK, kanang abortion. Kanya ang argument sa mga magpa-abort kay it's their body. Pero sa unang panahon, sensya kaya ha, mabalik ko sa una. Kasi mayroon mo nga, sa una man to, lahi naman ang karon. In some point, mo agree ko. Pero sa una, muuwan man. Karon muuwan lagi gihapon. Sa una, mo gawas ang adlaw. Karon mo gawas gihapon. So na ay mga butang na bisag sa una, hantod karon pwede ipadayon. Sa una, di ganahan ng mga tao mahibawan nga nagpa-abort ang usa ka babae. Kadong babae nga nagpa-abort, dito siya ganahan mahibawan na nagpa-abort siya. Karon sa Amerika, sa Canada ug sa uban nga western countries nga liberated kay sila, proud kay sila nga nagpa-abort sila o masuko sila kung ingnon nimo sila nga you killed the child. Pero kung kuno to na bata o kuno to na tao, sa inyong opinion na